Lai cầm thản. Liar
Ilaw lang sa. Uy. Hey, ba, man? Ah, inanhina. Ba? Ganyan lang nga. Ayo, so taktakan. Walang so bakay ka. Iya mo. Sudah. Ayo. Tesa nanti makit. Nembak. Angan bakaw. May bo. Nga siya kanti nga leng. Species yung imatiti bak dong nga. Medyo nga no ay nga pumle. Mga